Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong ilailahon kining usa ka talented kaayo nga artist ug pastor ni siya mga kapuso sa Davao Oriental Squid Ink o ata sa Nukos ang iyang gamit sa iyang maandot kaayo nga mga obra. Unsa man ni ka lisod ang pagbuhat ni ini ug nganong nakaidiya man siya ni ini makauban nato karong buntaga si Pastor Marvin Tiberio. Good morning. Good morning, sir. Daghan kayong salamat, Sir Marvin, for joining us this morning. Nganong nakaidiya man ka, Pastor, sa paggamit og Squid Ink sa imong mga artworks? Actually, it came out of curiosity, and secondly, tungod sa siguro ang resource, mga resources sa painting materials, kumbaga dili na ako afford. Kung supply sa Nukos or Squid sa inyong lugar, Pastor, abunda, mo ni nga daghan na kag makuha nga Squid Ink? Yeah. Actually, ironically kaayo tungod kay na-discover ko ni siya dito sa na-assign pa ko sa lugar nga layo sa dagat, dito sa South Cotabato. So, namay po yung mga occasionally gasuroy dito, video di nagud kayo fresh. So, dito na ako unang nagamit siya. So, pa maagi ani once makuha na nimo ang ink gikan sa squid, imo pa ning maghibuhat ba kag mixture imo ni sagulan or actually, kung familiar ka sa paggamit sa watercolor, mura kog nag-watercolor painting. Bali, i-dilute lang nimo sa tubig ang sticking ink. Then, mo nang paagi nimo sa kung gusto ka gusto hanap nimo hang i-koloran, so daghan ni mong tubig, murag nga na lang ba? Kini inyong talento pagka-artist ninyo, kaliwat na gyud ninyo sa pamilya? Actually, akong mama ug papa dili man mga artist, akong papa is teacher, din akong mama housewife. Sa kuha lang po diyata ning gawas ning kuan, talent sa art, pero ingon nila nga akong uncle daw, artist daw, pero dili sila mga kanang career na gyud na artist. Basta kabalo-balo lang mag-drawing. Sa usa ka article, Pastor Marvin, ingon ka nga mas maayo kuno nga mo maximize sa mga minimum resources kung sa available. Why is that so? Yes. Nahimo ko na siyang motto after sa kuan. Actually gihulam ko lang na siyang kuan nga motto sa isa ka pastor pod na ingon niya maximizing minimum resources. Hindi nagamit na ako siya as murag filosofiya na pod na ako sa akong kinabuhi. Kay dili lang siguro kay sa paggamit na ako ata no sa painting, kundi sa tanan nga parte sa akong panginabuhi. Kung unsay resources diyan available, gina-maximize na ako. Actually, dili man lang pod ata ang nagamit, pati ang kining mga available na pwede na ako i-color nga gikan sa nature. Like kining loy ang dilaw, nindot na siya og kining atsuete. Pilay price range ani mo mga artworks, Sir Marvin? Knowing nga dili man jud ko kanang full-time artist, dili man gid nimo akong karya, murag depende lang na siya sa kuan. Kung halimbawa ang client medyo kwartahan, mahalon po na ako. Kung medyo tanaw na ako, amigo niya, iaalang po, baratuhan po na ako. So tambag nimo, Pastor, sa mga aspiring mga artists diha? Dili dapat limitado ang atong pagiging artist diha sa gamit. So you can use whatever resources. Ang uban gani ni gamit og lapok, ang uban ni gamit og kung dili mo ka-painting na may daghang pwede nimo mahimo nga form of art. So, dili na dapat nato himuon na kanang ma-intimidate bitaw ta kay wala tay pangpalit. So, ingana, kung artist jud ka, dapat resourceful ka. All right, Okay. with that, we'd like to thank you. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo Yes, sir. karong buntaga, Pastor Marvin, ug paghatag sa inspirasyon sa atong makaigsuonan kining mga aspiring artists sa biya. Thank you so much, Sir Marvin Thank you din, Tiberio. sir. Salamat, sir. Mayong buntag. May buntag. God bless.